In the days and weeks ahead, we expect to see the number of cases, the number of deaths, and the number of affected countries climb even higher. WHO has been assessing this outbreak around the clock. We have therefore made the assessment that COVID-19 can be characterized as a pandemic. Pagpabot sa among pagigugma, pagtinabangay, pagkigbisog nining pandemic, Lord. Bless, Lord, kini nga mga katauhan nga Team Garcia, protection sa tanan, Lord, nga balatian, panalanginan mo usab kini nga dapit. So Lord, magapauli ang tibuok team nga dunay kalipay, dunay kusog, ug kinintan ang Ginoo among itugyan ug ipasalamatan pinagi sa ngalan mo si Kristo Jesus. Amen and amen. Salamat sa bugas.